Ay, kuya, ayaw itong Paris, eh. Pinimot mo ito na. Di ayaw akong adlaw ron, eh. Ana pa siya nga. Kapan ni ko? Dako kay ni. Dako si gagaral. Hikap sa ko. Oh, ngani. Ngani kagamya. Oh my God. Tatawan na, mura magkatong toothpick dito sa tindahan nga. Ipanghingi kira. Asan sa katong kurimaw, eh. Na. Wala sa pagbatan ako. Wala sa kong tapan. Asa ka to siya? Nanguala pa siguro dito. Nangitaan siya siguro to. Kabuang dito yung kinabuhi. Bot, unsa to yung ipanguala pa doon. Naglungag ba ka itong kurimaw? Tila bang gutuman ako? Tuon ko kusina bin. Naglungag ba to siya? Man, tawhana. Oh, wala may baga. Sakto yung giloso. Oh! Isda! Dagmay pa ng isda, eh! Ipakaon ako! Andre! Oh! Ano ni ka noon? Animal, gining tawhana, kadiin na sa runsagikan. Huwag gin makalungag. Kining isda, paggabi, pa man eh. Katong pa man niya magi taon. Animal, gining tawhana eh. Sapot ang gining tawhana dia eh. Kita alay ko taron. Animal gito. Ay, unang tangan ako diri bisag tuan sa to ni pari niya. Tira to buto na. Tawhana. 1 hour later. Ya, pre. Salamat iyo ha. Katong sa diha kay. Sus, salamat gigay di mo, pre. Sus, na nagi solusyon ni ako ang kuan problema. Akong asawa eh. Sus, parting sa bana. Namili yan kailangan guno nga. Pabalik ko niya dito. Budak ko ako ah. Hindi ko nang budak ko. Hindi ko niya pasuklos balay. Pihan ni asawa. Pantay bitaw ni Ron mamili ni Ron. Ani sibat man ko ganina pre kay. Wa ko nang hit. Parting gabi esos, way klaro eh. Dog mata gabi pero iher takilid ba. Mata in taon galagyo. Ingog ka nang umanga ka nang naglakaw-lakaw ba nga lagyo kay mata. Ato na ko pre, salamat kayo. Aw sinudan. Kapre di mo kang tingog diha no sige ram gagyang uyango. Munggol ha. Oy. A few moments later. Inabot ako. Oh. Sigam ni. Oh, ni pangyan bayhana di ay. Oh, pasiguro ron. Ang yate. Tulog-tulogan raman ta. Wa mo mata. Pasti lang bihana ni o bising nang tuog pa ni ron. Oh, darling! Oh! Sampang ka. Kung ka naabot ha? Ikaw maglungag ro ba? Inkagikan. Tao na siya eh. Nya, karon di na kami si kusukok malipay na kanay. No? Oh, namay mo mata mura man ang nilugsot. Nadako na gina. Gasaman mo. Siyempre gipangitaan ako og solusyon kay ikaw masikag yaw-yaw kay pating gamayan ingong kuko sa manok. Nya karon di na kuko. Nya magkakontar inana gidukon. Ninduta darling. Nya o. Kira na nimo. Di na kami sigaw. Nya o ako. Kataon na. Kana lang karon. Oh my God! Ano tao magkaon nimo? Mo basing unsa na sa dai mo gikuan ha? Dito ko kapare ay mo bitaw to wala kung sayo ganin ato ko niya ging ako gigingnan niya prege ko solusyon perfect ko sawa ni sige lang itong yaw-yaw nga perti ko gamayan sa kuha. May paggunong ugat-gunong kini gahi. Ari gagikan Oh, eh. tawa gi solusyonan ni pare may kasi pare bukan tudlo. Kuana. Oh, tanawa ang ulog. Susu. Mura na kawan na. Ang lawas na ingo ka ng bukya. Kuha gud ana dam. Oh, simple nga ikapot suway. Asa ko? Oy, ayoy bukyan sana. Kaya pa si mama. Mama mana? May gigamitan nga vitamins. Oh my God. Mo nang gitubo. Ay pasay na po ng inject nga. Igan, mahana na sa Ay, daga. oy, nausan ka totoo ka tong mga balita-balita ngoy. Klaro ka na kay personal gini nga tinuod. Siya gini ka kuan ako. Nya sudah na po ni. Oh, pwede na kasi dapita. Ito, ano udah tas kwarto. Lugaya bili mo. Ali, para di na ka mabitin, ali tadri. Sabi ko, para ma-enjoy ka. Terus gina ako darling ko. A few moments later. Tanawa na da. Tanawa. No, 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 no. Ayos